Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Usa may balita gaw? Ako, nay nag-ingon ako nga, nako karon ba nga si Junel kuno, gidagit gid kuno nila ni Tasyo ug Pepito dito dapit sa amoa. Unsa? Ug matod pa, na ako no nila taguin si Junel sa may pungtod sa dakit. Na ako no magtago sila si Tasyo ug Pepito. Mao ba? Kung mao na, ato ning paibaon sila si Kapitan ang madakpan dayon ng mga kriminal. Naman ko na yung naka-report sa kapulisan tiyo. O gipahibaw na sab kuno si Kapitan. Mayo kung mao. Aron ba nga, madakpan na ginang mga tawhan na. Notorious ka na sila ay, daghang ka na sila mga gipang biktima. Hello, Bra Felix, ay! Ay, Patakag yawit anang imong baba. kaya nga no, mulaban ka kanila daday. Ay, sige, ikaw yun, no? May lagkakon ako ibusulti ka, ibuday kong barawon. Pero, ikaw gani magpatakag yawit, masuko dahin ka. Ngang, masukog yung kunin mo kay pirmi mo kang fake news. Oy, fake news sa imo kabuang! Pikpikong ng dagway mo. Ay, Hoy, Felix Dakat, Pikon. alam sa imong kasayuran, no? Mas daghan pa kong nahibawan kay di ba, ay? Ayaw na lang tadaday. Ay. Iman naatay kasado, ha? Ay, kasado. Muda o gani ko, musamot ka ng imong ka fake news. Pastilan gyud ninyong duha, uy. Baday! Murag gyud mo giring og iro nga halos na lang kada adlaw magsikiglalis. Mao. Oh. Ay, kini magang imong inahan, ha? Nawani na nis pangisip nawani. Ay! Unsa dawan ni? Katawaanan, baya ni mo, Felix Dakat. Meow. Uhay. Bawas na yun na! Ikaw ba, Felix Dakat ba? Wa ka masuhitos mga moves, mga sugarol daw. Inuto kay ning among mga lihok. Dipres ni mo nga. Sep, ray ibog raybawan rin na to. Na, paghilom na, hilom na. Hilom. Mawawta ni agaw Glenda, oh. Naglalis na sa buong butang, away hinungdan. Mao. Bitaw tiya. Ay no pagsikiglalis, uy. Pag lab-lab na lang duha. Oo. Kay aron bibo ba? Way labi. Ay. Wa day lami, Glenda. Wa gaday lami na siya. Di na ko ganana na niya, uy. Ako na siyang ilisan og ruso. Ruso. Kaila kag ruso? Sa Ruso. Kaila ka ruso? Wa kaila. Ruso si mong kagara. Ruso. Ha? Kaila ka? Buti mo rin. Wow, unta kay anak nga. Kanang mistisa. Kano ba, wa kay anak mistisa kung di pa ako'y naamahang lulita. Naunsa naman taon mong duha na uy, tay. Uy. Nibalik, kid mas magkabata. Ay, Ginoo, tabang. Sipyak giga na bahinanil. Sipyak ka, simyak! Kaya bisag kapila ka pa mamakak na mo. Naibaw na midaas tinod. Pero wala gitaon ko'y kalibutan sa tinuod, Pits. Sure. Gusto na sa pagpamakak. Muna, Da. gusto na. Padaklar ako gamay. Kahit ako, ha? Pero okay ra lagi nga di ka mutugan na mo tinuod. Kay moabot ra gyud unya ang higayon nga katong tanan nga mitabang og tabon ni Renato makaamgo ra gyud unya sa dakong sayop nga ilang gihimo. Siyo. Dali ra gud kadiyot, siyo. Dali ra gud. Di na akong talos tungkol sa man. Ay, kaya paminaw. Di ba, daan ko nagsulti ni mo. Nga gahi yun na patuganos, Jonel. Nakasabot ra ko niya, bitch. At least ato siyang gisuwayan. O niya, o siya may atong buhaton na naniya karon. Sagdi lang muna. Tasyo! Pepito! Uy! Toribia! Toribia! Two ribs!
Dagan mo! Ha? Mamahawa kayo mo din, kaya na mga pulis ka nagpadog ninyo din, Unsa? Dali na dayon! Pamahawa na dayon mo din, Talapits! Talapits! Sagdi na siya! Luwason na siya sa mga pulis. Binabarakol na tana mo! Nakuha rin yun og balik ang kaban nga gipangitan ni Renato Nel. O bitaw. Pero gamay na gigsod. Mga papel na lang ug ang ubang mga picture. Pasige kuha na ang mga importanteng suod ato Nel. Malagmit. Pero may na lang kay gibili nila ang laptop ug ang akong USB. Bitaw. Pero, diin man yun sila paingon Nel. Tuwa sila dito mitakas labot sa tabok sa sapa. Kuyog nila ni Toribia. Kakutsabay gina na si Toribia sa. Oh, pero sige lang. Madakpan na gyapon nato to mga tawana. Nabalakar ba yun to si Renato ni Monel. Nagtugon ba to nga kung maluwas ka, patawagon yung kuno kaniya dayon. Ako rin niya sa tuwagan. Mayan lang Nel kay, wag ka na sa ano. Wa masad noon. Iguras lang nga nang hudlat ako. Pero nahibaw ko mga talawan sila. Ug di sila makaakos pag binuang nako. Sagdi lang Nel. Sa sunod, mag-amping lang kita. Ay kabala ka, Bill. Di nagyud to mausab. Sige. Sige, una lang mo ito sa hideout. Kay mo hapit pa ko silang Glinda. Ay, salamat in taon nga. Naluwas ra dayon ka, Junel. Bitaw, abi na mugnaon sa nakadnil. Kalois Ginoo. Nakasukol sa ko nila bisag ila kong gitabangan. Giunsam day kanila Nel. Gitabangan ko nilang kulatas kong tiyan eh. Unya ilang gigapos ug maayong ako mga kamot. Na, grabe yung kayong mga bunog sa kong kamot oh. Bidang mga tauhan na. Wa sila kaluoy. Grabe lagi kayo. Abi magay na ako og patio na ko nila. Pero tinakong pangamuyo sa Ginoo. May lagani kay gidungog yung sa Ginoo ang akong mga pagampo. Nabot ang mga pulis ug nakasibat sa sila dayon. Grabe ko ang ilang gibuhat ni Monel. Mao gyud. Di na gyud sila normal nga pagkatao. Kriminal na gyud kayo ang ilang mga una-una. Apay na katong ilang kauban nga tigwa nga si Toribia. Uy, hala. Kauban gid nila si Toribia? Oh, sila rang kubana. Pida. Gingnan tabitaw mo nga kantos Toribia. Sakop to sa sindikato. Pait yung kayo kung mabiktima ka itong mga tawhana. Di gyud sila batiw kaluoy. Desidido gyud sila mo patay. Grabe, no? Maayong tagmadakpan na sila. Uy, kay panitan ako sila. Ako isang sunugon. Sunugon ako sa sila gibuhat. Bitaw, wa pagigani ko makabawas nila noy. Gusto gina ko nga masilutan gyud sila sa kamatayon. Sagdi lang, Nil. Ang Ginoo ray mag-igo sa tanan. Ang importante karon nga naluwas ka o nalikay ka sa dakong peligro. Mao bitaw Glenn. Salamat yung kayo sa inyong kaayon ako. Apil ka kanunay sa mong mga pag-ampo, Nil. Boy, Nunil, kaon to ka to. Kaon to, kaon. Tagoy ka lang pagkaon para nimo. Kaon dito. Kaon! Salamat na eh. Ang gusto ni attorney nga pasurinderon gyud mo tasyo. Kay masaligon siya nga masulbad ra ang tanan natong problema nga giatubang karon. Mahal ginay pirmin yang ginguna mo. Turips. Pero lisod pa kayo na ko nga buhato na karon dayon. Ilabi na nga kalit nga nawas luluguryo. Pero Yaw lang na. Kumbaga, ay kabalaka di. Ay Mata na Toribia. kadapit. Relax lang, ay kabalaka. May panahon rin yun unya. Namusurin din mi. Tinawad na. Nagpaabot lang yung misos tong higayon. Kumbaga. may angkon man gyud si attorney nako nga maglisod gyud siya sa paghimo sa iyang legal nga aksyon. Tungod kay nagtago-tago manggod mo. Nakasabot man miniatur ni. Pero ang amo sa mga kuan ko, ang amo sa gunggitan aw kay kung tuami sa sud, ba sinugon sa ibuhaton ni Renato batok na mo. Nagtinguha ba yagin na siya sa pagpatay na mo? Tinuod na. Nahibaw man si attorney ana. Pero di pasalig man gud siya nga wa gyud daotang mahitabo nimo. Sayon ra kayo na nga musulti siya na to Ribs. Lagi. Pero ang tinuod, wag yun may bawa si attorney kung unsa ka delikado kung adto mi sa suod sa prisuhan. Tinuod na. Umaw lagi na, Toribia. Tinuod na.
Sakto nang gisulti ni Tasyo. Mas maayo nang ni ami dinhi kabisag kanang lisod na pa man gihapon may mahimo sa among kaugalingon. Ang importante nga buhi pa mi karon. Tinuod na. Da. At tabang ilang gimik pasabot ni Atty. Toribia. Kana. Naibaw ko nga concern na jud kayo si attorney namo. Pero sagdi lang, bisag wa pa mi kasiguruan dinis gawas, maglaom gapon ta nga malampasan na nato kining tanang pagsuway sa kinabuhi. Nya, saman. Nagkaistoryahan na mo ni Renato Nel? Oh, mana. Nya. Sukukisan ako. Uy, Iya kong gibalikas og mayo. patay. Daan pa ko. Ugma ko no, mupauli na siya din eh. Apil sa kakulba na nila. Siya taga-balaka na. Oh, magandam na kita daan ni Nebil. Sao nga danghag magita. Daghan makitag mga lapses nga nimo. Angas sabi mo eh. Piyansa ka. Sa sunod, pakuyog lang yun ako kung mamisita ka silang Linda. Mao lagi. Di kita matagag bono sa Enel. Salbiya niya na to nga. Adaw sa inaugurasyon, iya tangatagan og dakong bulos. Basin og bono na hinoon nga tumangkon ni Nebil. Ayaw, sabay. Yawan na ng bono. Pero Vitanil, may siguro nga mo balik tayo sa kakahuyan. May makabawas na itong magtawanan. Di na kinahanglan, Bil. Ang importante nga waray daw tang nahitabo nako. O gusa pa. Sayo na itong mga tawana. Mapulaan na to kadugayan sa pagsigig suot-suotan ng kakahuyan. Ang ako na kuyawan ini, sa mga nahitabo ka na wa siguro yun, yan ang kidnap yun ka. Pasin og mumbuto si Renato sa kalagot, o kita gyud paymungtan ang tanan. Agwantahon lagi nato ang mga kasaba, Bil. Aw, magwanta ram na kasaba ni kuan Renato. Ang kuyawan gina ko ba kanang manapat siya ba? Say kalit na tagay sumbag stiyan. Ay, kasuway bitang tanan nga. Kulata ta kalit, di ba? Mao lagi. Mao nga na santo pro sa kaunahon nila. Kung maka-timing na tao, kita makapatay ni Tasyo, Pipito. Bingo yun! Magkabawi ta sa itong mga palpaganahin mo. Relax lang. Sa ako nagikasulti, maabot lagi doon niya ang tukmang panahon. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.